Karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Daw ang balita. Nahibaw ko. May biktima na sila. Oh, usa ka Berto. Kinahanglang mabantayan ko sa tanang panahon si Christina. Apa luya ka na agaw. Kinahanglang mukaon ka. Dili. Pero, Dili ko mahimong sublion ang nahitabo sa unang panahon yan. Kinahanglang walay mahibaw sa mga tao na niya nakamitin. unya, unsa may buhaton ni mo na karon nga may gipatay naman. Susi, kung tinuod ba nga mananap ang ipatay sa mga tao. Nahibaw ka na kung unsay mong buhaton. Oo, agaw. Makalakaw ka na. Karong gabi, mo eskwela ako. Anda madaan ang akong isod. Gusto ko nga haom sa panahon karon ang akong sabot. Matuman, agaw. Ay, laaya ini mo eskwela ko ako raw eh. Naanad naman ko nga naas nanding. Naunsab sa kanitohon na uy. Padaog man sa kahadlok. Angang tambuka uy. Tago mo nun si Ila. Nanasaning hangina ay. Nagdagdagkol ba? Uy, Ah, di gyud ka mahadlo ka mo eskwela gabi ng dako noon, tinay? Ano ko sa muka bilya? Kabala kabi ako sa kahimtang nanding ha? Ayaw na pagsud sa classroom. Nga naman jud ka? Ha? Mangita na sa kag-away? Hay, bilya. Wataong ko smudro na mangumidya day. Ay, wa mas ako mangumidya sa akong gipanulti, day. Musurok yun nga akong dugo nga magtanaw ni mo, tinay. Aw, di ayong tanaw. Aron dili mo surok di mo dugo. Excuse me ha? Hoy, turiring og utok. Kinahanglang mo layas kining dapita. Na! Nayabag na staling. Ikaw na bilya. Ayaw ko nga ligyang bag, ha? Aray! Uy, Isia, Luis? wa mang hilabot ka nimo si Catherine. Ah, Usa, ayaw pang hilabot ka niya. ay, alam, Bil. Dali na, Bil? Catherine. Manood na to sa itong klase. Ah, sige. Nga, ang sama niya. Hindi naman ako maliw kung ako mga tiil. Giatake ka ako. Oh, no. Hinanglang mo pauli ko. Nakalihok na ko. Sama to pagkahita po, mapauli na lang ko, eh. Luis? Dali, ato ta sa kantin. Mang snacks na dito. Ani lang ako. Sige. Ani lang sag ko. Pero, tanaw ko ni Muno, gigutom ka. Luspad ka man. Ay, ani na lang. Dadaan na natin kang pagkaon. Ayaw na. Dili ko mahimong mukhaon. Unsa? Ano man? May sakit ka, Luis? Oh, aduna ako'y sakit. Ug, dili mahimo nga mukhaon ko bisan unsa. Ug dili mahimo nga matandagan ko sa kainit sa kanlaw. Unsa? Halando? May allergy day ka sa pagkaon sa adlaw? Oh, Mao di ay nga dili ka mo gawa sa bahay nga tisa kun adlaw. oh. Mao ka na nga akong gilikayan.
ang silaw sa adlaw. Mao nga pinili ang akong pagkaon. Ug sa ilmo lamang ang muandam sa akong pagkaon. Ay, mao ba? Oh, sige, uy. Kinalanso po mag-snacks. Siupaw na lang. Dadanti kang siupaw, ha? Oh, siupaw. Oo, siupaw. Isa ka ginahag siupaw? May ragid nga silingan ta, Luis. Kay doon ako'y kauban sa kong pagpauli sa amo. Ang sawam sa gulis si Nanding. Ginervyos man. Kinahanglan mag-amping ka. Nadili ka mahisama kang nanding. Ha? Adunay bangis nga mananap kining atong dapit. Busa. Kinahanglan magbantay ka. Ayaw paggawa sa inyong balay. Panahon sa kagabi. Hadlukan sa day ka, ha, Luis? Nahadlok ko para kanimo, Catherine. Ayaw lagi kahadlok na ako. Kay okay na kay ko. Kadyot, ha? Kakita ka ini? Oh, punyal ka na. Punyal? Grabe ka. Karaan na sa dimang sinultihan, oy, punyal. Sige. Padayon na kita. Dol ka na sa inyo. Magsunod ako kanimo. Mabitaw, sige. Padayon. Pero magpasalamat ay ko nimo, Luis. Sa imong pagtubag kanina ni Bilya. Diday! Ah. Anong miun na magkagbiya sa eskwelahan? La! Sorry la, pero may mihato naman sa nako. Niyam ko si Luis. Ta. Oh. Ikaw ba naunsa makonsultihan? Oy, samandigog ka makasabot. Delikado na lagi ron nga maglakaw-lakaw nga ikaw rang usa. Ikaw na lang. Unya, wag yung ko ni mahuwata sa eskwelahan. Padung naman unta ko dito. Unsa magkang ikasabot? Ay, Ay naman to siya. oh, ano ka? Ano na sige magkaglingi-lingi diha? La, may mihatod magud na ako dinigod karon. Ha? Okay sa may mihatod ni ma? Nga ikaw may akong nakita nga naglakaw-lakaw din eh? Ha? Ay, di tingali siya gusto makikatubang ni Lola. Ay, nga naman ka diha, ay nga nagtanga man ka tinay. Tabagak ko, kasi kauban ni ma. Ay, pamakaka, ay, pamaka. Ay, wow, di ko mamakag Lola. Oy, si Luis. Pero, wa na, bisibat na to. Kay sabaan man kay ka. Ay, kung ilara. Ikaw ray ako nakita karon din eh. Wa kay laing kauban. Pag sure diha Lola, oy. Ay, naon sa magkamata ka. Nga di magkamataon ako. Ako pa'y baka kung La, pero, wala ki ko mamakakla. Nagsunod na ko si Luis. Wa lagi ko'y nakita nga nagsunod ni mo. Natuan na. Tuwang ang iro. Aray la, uy. Pagdali, mamaulit na ta. Dilihala mo nga ni apatas gawa saktang. Wa pa madakpi ang mananap. Kami patay kang Berto. Aray! Agaon. Niya sila. Hello, Luis. Mayo kini ka mo. Kinahanglang tubagon ko ninyo sa tinuod. Nalipay kung nakagusto ka sa among pag-anhi karon, Luis. Unsa ka nang ipangutan mo, Luis? Sulti na lang. Kay dili ko makasud sa imong huna-huna. Kamu ang mipatay sa usa sa nagpuyo nining dapit. Nga ginganlan og Berto. Unsa? Kung mangutana ka, mura ka na og normal nga linalang, Luis. Tubaga ko ninyo. Kamu ba ang mipatay sa usa ka Berto? Kinsa kaniyong duha mipaak sa ubol-ubol sa mong lalaki? Ako. Ah!
kining gibuhat tungod kay naglagot ko ni mo, Luis. Maayo kay kang mutago og sikreto. Pero, amo ragya pong matangtangan sa tabon ang imong hunahuna o ang imong mga buhat, Luis. Ayaw ninyo pasakiti ang mga tao nining dapit, ha? Kikinahanglan ka na, Luis. Tungod kay ato silang kinabuhi. Pasidanan ko lang kamudaan. Ayaw ka mo pagsabwag o kamatay nining dapit, ha? Kung dili ka mo gusto nga akong mamahimo ninyo kaaway. Mapugngan mo lang kami. Kung musugot ka nga, anay kami mupuyo din Luis. Dili. Kinahanglang mo sunod ka sa among gusto, Luis. Aron dili na mo anam-anamon o patay ang mga tao ni ining dapita. Sugot mo lang. Nga anay kami mutipon kanimo, Luis. O gisaad na mo ni Claudia, nga dili na namo punan ang kinabuhi nga among gikutlo. Sige na, Luis. Sugot na lang ang mutipon minimo. Ug isaad ko, magbinuutan nako uban kanimo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.